usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Senador may kwestiyon nganong dunay mga illegal structures nga gitugutan sa gideklarar nga National Protected Area sama sa Chocolate Hills. Gipatiko sa tul sa Senate inquiry ang mga opisyal sa DNR sa maong kontrobersiya. Apan sa atong pakisusi, dili lang ang Captain Speak Bar ang nagpatong sa National Protected Areas. Diya sa lungsod sa Albor, Bohol, adunay government project nga gihimong whale-shark interaction sa mga lokal ug langyaw nga turista. Susama gyud sa ang setup sa Captain Speak Bar. Adunay PAMB resolution apan walay ECC og Special Use Agreement on Protected Area. The Ayuman Files. Kompleto sa pasilidad, dunay pool, water slide, cottages o air-conditioned room. Apan Marso 13, 2024, gipasaladaan sa Joint Task Force sa DILG, DNR o Department of Tourism ang Captain's Bar Resort diha sa Sagbayan, Bohol. Ang hinungdan, nag-operate ang Captain's Peak Resort nga walay Environmental Compliance Certificate. Ang kontrobersiya sa Captain's Peak Resort di inaamag patong sa Chocolate Hills na usa ka protected area hayan manakod sa ubang istruktura nga naasud sa protected area o nag-operate nga walay ECC. Nakita naman natin sumalubong na lang sa atin sa swimming pool sa gitna ng isang site na sinasabi nga ng UNESCO, ito yung cultural heritage natin. The Ayuman Files. Ang Republic Act 11038, an act declaring protected areas and providing for their management, amending for the purpose of Republic Act 7586, otherwise known as the National Integrated Protected Area System, CONIPAS Act of 1992. Nini sa lalawigan sa Bohol, ang mga protected areas mong musunod: Albuquerque, Luway, Lubok Protected Landscape and Seascape. Ikaduha, Chocolate Hills Natural Monument. Ikatulo, ang Panglao Island Protected Seascape. Ikaapat, ang Raha Sikatuna Protected Landscape. O ang ikalima, ang Talibon Group of Island Protected Landscape and Seascape. Ang Joint Task Force sa DNR, DILG o Department of Tourism nagsugod na og lista sa tanang structures nga gitukod ubos sa mga protected areas. The Ayuman Files. Nasuta sa task force nga ang Captain's Peak Resort na isyuhan og Protected Area Management Board kon PAMB resolution nga nagtugot sa resort sa Chocolate Hills. Apan ang problema, walay Environmental Compliance Certificate ingon man walay Special Use Agreement on Protected Area kung SWAPA. Ang dapat managot ay dapat managot. Giklaro sa Joint Task Force nga ilang gisubay ron ang tanang struktura nga nag-operate ubos sa protected areas o dili sila magmakuli sa pag-demolish kung way igong dokumento. Ilabi na kining naa sa protected areas. The Ayuman Files. Ang lungsod sa Albuquerque kun Albor o sa kamalinaon nga coastal municipality sa Bohol ug naila nga fishing ground tungod sa abunda sa mangroves ug bakawan. Niadtong 2003, ang munisipyo ni Palabang og Municipal Ordinance No. 8 usa ka Comprehensive Municipal Code of Albor alang sa sustainable management and development, conservation of municipal waters and its coastal resources. Ang lungsod sa Albor nalakip sa National Integrated Protected Areas. Luyo sa kamalinaon sa maong lungsod, nagpahipi ang kontrobersiya sama sa Captain's Peak Resort. Kinitungod kay ang local government sa Albor, Barangay Santa Fe officials ug ang pribadong kompanya ang Victor's Recreational Hub. Naghimog struktura tunga-tunga sa bakawan ug ilang giduma ang whale shark watching. Kinibisa na kini sa Albor Luway Lubok Protected Landscape and Seascape. Niadtong November 22, 2023, ang Alegria Sur Fishermen Association
Diya sa silingang lungsod sa Luway, Bohol, milikramo kang Ariel Rica, ang Penro officer sa DENR Bohol, batok sa pag-operate sa whale shark watching. Ang presensya sa whale shark kung tuki-tuki nakapamino sa pagkuha sa bulinaw, ingon man nga nangagkuba ang ilang pukot tungod kay mabanggaan kini sa higanteng isda. Si Berto, dili tinuod ang pangan, mihangyo nga di magpakita siyang naong nagkanayon nga dako kayo kausaban ang ilang pangisda sukad nagsugod ang LGU Albor o ang Victor's Recreational Hub silang negosyo sa miaging tuig. Sa po ng butanding niya, kanunay bim kakuhag bulinaw. Karon dyan muna. Wala na. Pila ka kilos yung madaon tas panimay. Dinaggan. Katong wakpang butanding. Dinaggan sira kay mukuan gud may og mukha gud may tag 50 ka balde niya karon dyan muna bisag kinilaw na. Ato ang mga mananagat, okay. Ang whale shark dili isda, dili mamal, isda siya. Okay, sarana. Okay. Number 2, kung mag-ingon mo nga nanaghan ang whale shark, niya tinuod na siya, dili na to pwede pasinginlan ang tourism activity. Dayon. Ang letter complaint sa Fishermen's Group sa Luway, Bohol, wag yapon maaksyon. Gani nitong Enero 11, 2024, nagpadala silang follow-up letter sa ilang reklamo. Pebrero 8, 2024 nami tubag ang Regional Director sa DNR 7, Director Paquito Milicor, og nimando sa Penro Bohol nga musumiter og aksyon sa reklamo sa mga mangingisda. Pebrero 28, 2024, si Penro Ariel Rica miendorso sa letter complaint ngadto sa DNR Centro Tagbilaran City pinagi sa hepe sa Conservation and Development Section. Bugtong gihingo karon ni Berto mo na lang ang parawagan ngadto kang Bohol Governor Aris Omintado nga tabangan sila sa ilang problema. Mangayo ra gud may panabang nga aron nga makakuan pod may amon ang pagpanagat. The Ayuman Files. Sa gipahigayon nga pambin meeting ngatong September 20, 2022, adunay 22 ka mga miyembro ang mitunga, samtang 13 ang wa motunga. Lakip sa mitambong ang mayor sa Albor nga si Mayor Don Richie Buates og mga representante sa LGU Luway og sa Lubok. Ingon man ang mga barangay captains og ang DNR Bohol. Base sa PAMBI Resolution Number 19, Series of 2022, na pirmado ni DNR 7 Director Paquito Milicor o Presiding Officer nga si Premni Espiritu o ang hepe sa Penro Bohol nga si Ariel Rica. Ilang giendorso ang Santa Filomena Ecotourism Complex diya sa Albor, Bohol, bisan nga nalakip kini sa Albor Luway Lubok Protected Landscape and Seascape. Giklaro sa PAMBI Resolution 19 nga ang Santa Filomena Beach ang existing tourism site iduma kini sa LGU Barangay Santa Filomena. Samtang ang Ecotourism Complex iduma sa LGU Albor, diin na mahimutang ang ecotourism activities sama sa kayaking, snorkeling ug uban pa. Apan wa malatid sa resolusyon ang whale shark watching. Lakip sa gitugutan sa PAMBI nga maghimog infrastructure sama sa parking area, waiting area, storage room, souvenir booth, ticketing ug uban pa. Iklaro sab sa LGU Albor nga way mga bakawan ang ilang gipangputol. Gani August 1, 2023, nagsugod na ang DNR Bohol sa pagpaningil og protected area entrance fee nga tag 30 pesos, 15 pesos sa mga estudyante, samtang 100 pesos sa mga langyaw. Laing recreational fee sa mga water-based activities nga 60 pesos sa mga Pinoy o 100 pesos sa mga foreigner. Ang management sa Victor's nang uliktaw 350 pesos entrance kung musalmot ka sa whale shark interaction. So kanin makasuod ko dito. Atong giduaw ang ilang gitawag nga Santa Filomena Ecotourism Complex nga walay mga kawani sa LGU ang misugat nato. Kung dili ang mga staff sa Victor's Recreational Hub
kinsa may nag-promote sa whale shark watching o scuba diving. Bisan nga YECC o Special Use Agreement on Protected Areas, atong naabtan dito ang mga kawani sa DNR nga nangulikta og protected fees nga wa gani official receipt nga gitunol kanako. Natin kita dito. Nasa 5. Ano pa tayo mabait sa will? Bugtong nakita dito ang presensya sa LGU ang ilang water tanker nga naghatod og tubig alang sa Victor's shower area. Wala ino ni kumpirman nga dunay mga bakawan nga gipabutol apan kining batanon nga migiya kanako paingon sa pagsuod lingon nga pipila sa mga bakawan ang nangamatay tungod sa kahugaw na sa maong dapit. Nangamatay mo sila? Ha? Sa mga waste ba? Anyari doon? Kaya ano? Ang public clearance dili paigo nga requirements aron maka-operate sa usa ka negosyo ilabi na nga naa kini sa protected areas. Do you solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in the Senate inquiry? Sa Senate inquiry niadtong Miyerkules, Abril 3, 2024, gisaway sa mga senador ang pagpabaya sa Department of Environment and Natural Resources o sa mga PAMBI members alabi na sa mga barangay captains nga nagyama-yama sa protected area sama sa Chocolate Hills National Monument. Mga senador ni question nga nung dunay illegal structure nga gitugutan sa gideklarar nga National Protected Areas sama sa Chocolate Hills. It would not be far-fetched to believe that many of our other protected areas also face problems threatening their sustainability. Nasagmayo si Villar sa taga-DNR Regional Office kinsa sakop usab sa Protected Area Management Board kun PAMBI nga maoy nag-draft sa agenda sa PAMBI meetings o miaprobar sa construction sa structure diya sa Chocolate Hills. Labaw nga nasagmayo si Senator Villar nga atol sa PAMBI meeting ang kapitan maoy ni-aprobar sa resolusyon. Sabi ko sa iyo, wag na tayo mag-meeting ng PAMBI kung yung mga barangay captain lang yan ang masusunod, di ba? So imagine, i-outvote ang senator, congressman, ang lahat ng DNR, tsaka yung mga NGO. Kasi ang dami-dami nila. Like if it's 30,000 hectares, gano'ng karaming barangay captain ang kasali? Outvoted. Lakip sa misaway sa pagbugal-bugal sa mga National Protected Areas silang Senator Rafi Tulfo, Senator Bato de la Rosa o Senator Nancy Binay. Si Environment Secretary Tony Yolo Loizaga mitataw nga gitangtang na nini ang gahom sa mga regional offices sa pag-aprobar sa mga Environmental Compliance Certificate kon ECC application alibi na kung kini nasud sa protected areas. Mimando usab ang DNR sa pag-inventory ug muhimog usa ka comprehensive review sa tanang existing structures sa mga protected areas. Apil na nini ang Victor's Recreational Hub. The department is fully aware that what has happened in the Chocolate Hills Monument is not in isolation. Other protected areas require investigations. In the case of Captain's Peak Resort, the proponent failed to secure an ECC, a necessary requirement under the NIPAS Act, in order to determine any potential significant adverse impacts of the project or activity on the protected area. Laing requirements mao ang Special Use Agreement on Protected Areas kon SOPA clearance o ang Environmental Compliance Certificate. Sigon sa Joint Task Force sa DENR, DILG o DOT, dili sila magpanuko nga pasirad-an ang nakalapas sa pisang kinsay maligsan. Bisan pa kinsay padreno gikan sa DNR Bohol o sa LGU Albor. The Ayuman Files. Ang labing importante ang environmental governance mamahimong makamot kung ang tanang stakeholders magtinabangay. Dili kompromiso ang integridad sa atong kinayahan aron mapuslan pa kani sa umaabot nga henerasyon. The Ayuman Files. I never expected a hot issue involving Chocolate Hills Natural Monument would erupt under my watch. And I find wisdom in old saying, take good care of the land and the land will take good care of you. Much has been said and will still be spoken about the legal issues on the construction and operation of Captain's Peak Resort and other similar resorts and commercial establishments in the Chocolate Hills. Nonetheless,
I want to start by presenting my view as the father of the province. This is not just an environment issue but also a social issue. We are thankful that Bohol is blessed with so much natural beauty and unique geological features. The Chocolate Hills are just one of these which make our province famous and favorite tourist destination. They are declared as natural monument, a protected area, and swayed UNESCO to designate Bohol as Global Geopark, the first and only in the Philippines. As public servants at the helm of the provincial government, we take our responsibility seriously to preserve the natural wonder of our province so that the next generation can enjoy them as well. We also appreciate that in Bohol, we have active advocates for the environment, concerned citizens, civil society organizations who keep government in check and help shape public policy. Of course, we want to maintain Bohol's designation as a global geopark while tourists have been coming to our province even before the designation. Being a geopark gives Bohol an added advantage in the world tourism industry. What good is having a beautiful and naturally preserved province but our ordinary people are deprived of the chance to benefit from the tourism boom? What good is a global geopark designation if our people could not have a fair chance to get out of poverty? 25 years ago, Bohol was among the top 20 poorest provinces in the country. Bohol was also a hotbed of communism insurgents, blaming government neglect as the cause of their poverty. Our leaders then made poverty reduction a primary objective through agriculture and tourism as economic drivers. Several years later, Bohol is out of the poorest provinces list and was declared insurgent-free by the Armed Forces of the Philippines in 2010. This status is being challenged recently as insurgents try to regain a foothold in our province. We are successful in staving them off so far. We don't want to create a social condition that will reignite the support for the few remaining insurgents. As leaders, we aim for inclusive growth. We don't want that only the big and the rich hotels, resorts, restaurants, food chains will benefit from the Bohol's tourism industry. We want the barangay folks, the carinderias, owners, kakainin, peddlers, and other small and medium entrepreneurs to also ride on the train of the development. The municipalities that fall within the Chocolate Hills Natural Monument, Batuan, Sagbayan, Carmen, and the nearby towns need investors and are happy to see local residents taking the initiative. Naturally, we don't want uncontrolled and unregulated development either. We don't want to kill the goose that lays the golden egg. Much as we want to see the lives of Boholanos improve, we don't want it to be the cost of destroying our environment or to uglify lovely sceneries in our province. On March 20, 2024, we received a copy of PAMBI resolution, which are, however, not yet concurred by the DINA Regional Executive Director. We also examined the previous resolution issued by PAMBI, which led to the operation of Captain's Peak, and it's our impression that they are not in conformity with existing laws, including Presidential Proclamation number 333. Hence, I wrote the red on March 26, 2024,
requesting him to convene the Chocolate Hills Natural Monument Protected Area Management Board to revoke PAMBI Resolutions Number 5 Series 2012, PAMBI Resolution Number 1 Series 2018, and PAMBI Resolution Number 21 Series 2022. This will prevent the introduction of similar developments in the protected area that will violate the law. Subject to the outcome of the inquiry of the House of Representatives and possibly of the Senate, I also urge the PAMBI to approve a new set of regulations for development in strict conformity with existing laws and regulations as soon as clear guidelines are laid down. Further, PAMBI Resolution Number 2, Series 2024, which reduced the buffer zone to 5 meters from the base of the hill, appear to be inconsistent with the established 20-meter drawback. I suggested that this measure be subject to further study. Since this issue captured the national limelight, we have been saying there is a need to clarify and review our policy about our protected areas, heritage sites, and other places with important cultural significance. In the light of early pronouncement of high government officials, comments and opinion in social media, we ask from the standpoint of local officials, should we allow development in these areas or totally prohibit any human activity at all? If it's absolute prohibition, then there should be just compensation to private owners who could no longer benefit from their land. Long before these areas are declared as protected sites, there are communities and farmland already. These are places where they were born. These are their homes going back several generations. If development is allowed, then the guidelines should have no room for ambiguity. The responsibilities of the PAMBI members, LGU officials, and other involved in the process should be clear. If we are to be a world-class tourist destination, we should have sufficient facilities to cater to the tourist needs. The members of the PAMBI should be capacitated and given orientation on the crucial role they play. The PAMBI needs technical assistance. The coordination between national government agencies concerned and the local government units should be strengthened, because we have seen an instance where a mayor's permit is issued despite the absence of an ECC, and a case where no mayor's permit is issued even there is an ECC. Either way, the resort owners and the workers are the losing end. This could discourage the inflow of investment that the local government badly need. Safety nets should be put in place to safeguard both the environment and the investor and workers in this establishment, which may be adversely affected with stringent regulation are enforced. We are proposing the creation of a Review and Development Committee, REDCOM, composed of environment consultants, landscape architects, and experts on aesthetics and design to assist the PAMBI before giving any development clearance. This committee could be an independent body or part of the structure of the PAMBI. Just before we had a break for the Holy Week, the officers of the League of Municipalities in Bohol expressed to me their stand on this issue. They asked me to convey before this honorable committee that certain areas in their municipalities should be excluded or taken out from the protected zone in order for their local government to harness the full potential of their towns. Conclusion, I humbly submit this is not just a simple case of protecting the environment,
This is not merely a legal battle over environmental conservation or a quest to pinpoint accountability. This is a reflection of the social ramifications that ripple through our communities when the sanctity of natural heritage is at stake. This controversy highlights the interconnectedness of our action and their impact on society at large. The closure of the resorts, while a victory for environmentalists, also casts a shadow on the livelihood of those employed there and economic aspiration of the local community. It is a brutal reminder that every environmental decision is also a social one, affecting real people with real needs. The challenge, therefore, is not just to protect our environment, but to do so with nurturing the social fabric of our communities. Thank you very much, Mr. Chair. Sa laing Ayuman Files, ato mga gusto nga sikat kaniadto nga ball star sa dekada 80 nga si Brandy Ayala. Gikan sa Tondo, Manila, ani ana kani magbase sa siyudad sa Sugbo. Ani atong Ayuman File. Sikat niya tong dekada 80, giilang nga liquor beauties. Si Brandy Ayala o Remedios Estrada sa tinuod pangan nagsugod og artista sa edad nga 19 anyos netong 1985 isip sexy star. Lakip sa iya mga salida ang Bed Scenes 1995, Nude City 1986, Mababangis na Bulaklak 1986. Uban usab niya si Bong Revilla Jr. sa Bodyguard niadtong 1986. Miot nga to sa 8 ka pelikula ang gihimo ni Brandy Ayala sud sa duha ka tuig. Niadtong 2004, i-feature pagani sa Maalaala Mo Kaya ang life story ni Brandy, ang title Drogas, o nakadawat kinig 20,000 pesos isip story rights. Tungod siyang mental illness, si Brandy nahimo kining libod suroy atol sa pandemic na wag tangge kini og didto na kini pirmi makitaan sa Tondo, Manila. Hi, hello. Karong bago si Brandy Ayala nga unang artista nga kliyente sa Safe Haven Recovery Village sa Barangay San Jose, Cebu City. Si Lito Gruet sa Bay Foundation may nagdaan ini sa Sugbo aron patambalan sa Safe Haven niadtong Disyembre sa miaging tuig. Og dulan sa 4 ka buwan, nausab na ang postura ni Brandy. Akong gisuwayan og interview og duna na siya eye contact. Medyo di pa kayo maayo musturya, apan dako na kayang kausaban. Nag-video na siya. Gusto mo uminom ng tanduay, Ate Brandy? Hindi na. Ganda ni Ate Brandy. Unsay mga intervention nga gihimo sa Safe Haven Recovery ngadto kang Brandy Ayala, ani ang ilang center director nga si Emmanuel Llenos. The Ayuman Files. Sa pag-abot ni Brandy Ayala diri sa Safe Haven, ayan isa is from Tondo. Oh, kanang pinagi ni Lito Gruet sa Battle Against Sickness Foundation. Siya ang nakikommunicate sa family. Then after that, na-istorya si Brolito nato and with the permission sa atong president na si Sir Ronnie de los Santos. So, atong giplanuhan na mag-rescue dito sa Tondo, Manila. Kung saan exactly year? Early this year to. Siguro, 2 or 3 months ago. Oh. Siya sa hostile or pakuha ninyo or out of panig siya? Actually, kalma naman siya. Laing kaning grupo na, supposedly kami yung tato, no? Then naman to yung mga line group na kaila po ni Lito Gruet, na ni-volunteer ka naman dito sa Manila na. So according nila, kalma lang yun, naman sila ipansend ng mga videos. Okay na yun si Ate Brandy. Actually, mara siya ganang nalipay ba, na matabangan siya. Pero mas at that time, mas tuloy siya? Dili. Mo tando-tando ra. Nga mukuyog ra. Lahi karon na nanag siya progress ng mustorya na coherent na sa una mo dili pa gyud kay nalagi siya problema sa mental illness tungod sa iyang addiction sa drugs sa una. So this year lang sa nasugod sa... This year lang, early this year. This year lang. Oh no! Last year ba siguro? Ako lang klaro siguro. Ba, mo sa year siya nasugod rin? Si Ate Brandy? Pero lagi eh? Di ba naka-apa mo siya Christmas party na to? Christmas party ba?
Oh, last year, sorry. Fourth quarter of last year. Oh, ana, November, December, ana. So, Fourth quarter. From last year to hantod karon, kumusta yung department? Oh, pag primero, it was not easy kay, of course, nabaguhan siya. Kunya, di ba kayo siyang participate, no? But with the help sa ato yung mga medical team, like sa mga doctor, nurses, daw itabang tambal niya. Of course, sa ato pong mga psychologists o life coaches, especially ni Coach Tita Nanette, no? Siya magud ang katutok gud na every single day para sa iyang pag-case manage sa mga tambal, sa mga activities, ginapapil gud. And eventually, naginahinay yung progress si Ate Brandy kay karon no, ganang siya nagmiligo. Siya nagmili siya mga sanina. O limpyo na kayo. Nya koy mostoryahon, mutubag na gud sa una, di na gud mutubag. Kanang blanco ba. But karon mutubag na yun. Hinahinay. Sakto na. Sakto na. Tungkol din sa mga intervention sa medical, Kana sa mga one-on-one counseling, sa mga psychologists, psychiatrists, kana daily counseling of intervention. Sa pasad, gaatin mo na siya mga psychoeducation o most of all, kanina itong spirituality program. Kasimba siya dire. Gaatin mo siya simba po na. I heard na kasi po siya mga J, which is, I believe, suppose nakatabang. okay. But kinsay naghatag niya sa medicine tabang niya? Was it the foundation? Yes, ang Battle Against Sickness Foundation, mga nitabang din niya. Sa yung mga needs niya. And sa treatment, dili sa safe haven. When it comes to mga gasto, sila ni Brother Lito Gruwet sa by Foundation. Sila yun. So kani siya kabubuton ko ni Lito tungod silang, I understand tungod kay mga artista. Mga artista man. Nangay magtabang ang yung mga kauban sa industry, sa showbiz. Kay kanang si Morley Alinio, which I would like to specify, siya gud ni ang reason nga nadapod ni si Ate Brandy diri, si Morley Alinio sa DCRH. So nag-communicate sila ni Lito Gruwet and somehow to naplanuhan ang pag-rescue tungod sa vlog po ni Morley Alinio. Kadaghang mga rehab, mga recovery houses. Why sick heaven? Naganampod si Morley o ang family, ang mga iso ni Brandy, Ate Brandy kay tungod Ayuman o Christ-centered kanang nadunggam ko nila ubang rehab stricto kayo madiri wala man tayo mga punishment more into one-on-one group counseling. Kung sa imahe niya yung communication, mo interact na ba siya sa ubang mga mo interact na siya hinahinay o pwede pa yung ingon kanang grabe no, what I mean is that hinahinay lang, hinahinay ang pagtubag pero sakto na, coherent na, dili na siya mutipas. So una, itubag niyo mo, di mo tubag. kung siya man like Mga nakaw si pangalan, itubag ang edad. Nga na, ba't ka mutakdo na good? May kag, kamusta ka? Okay. O, pasalamat po siya. May kag manigarilyo ka, siya, naa? Or may kag bawal, o siya, mahal po siya. Okay. Kaya mutuman na siya. wala siya mga nagkatunan nga Bisaya nga pa. Wala pa kayo, ginatudloan ba ito, mag-listen pa siya kay pure mag-Tagalog yun. Kasi possible na, di ba naman ay 6 months o pila ka months nga asa na siya na stage ko? Ang yung assessment sa doctor is 6 months. 6 months. But I think mas mudugay pa siya diri kay na may aftercare program. Pero kung imo siya pangutan kung ganahan siya muli, kay ganahan siya makita sa iyong igsoon. Gimingaw na siya sa iyong mga igsoon. So na possibility na iyang igsoon na itong dalon diri. Kana sa, di na sa nato pakulion kay sa tondo wala mo siya buhaton dito niya. Medyo na po dito mga bisyo. So, dili lang sa siya. After siya program, maybe, hopefully, mag-aftercare program. And kung ma-okay na si Ate Brandy, mag-volunteer dire sa sama ni Kuya Berta. So aftercare program, saan siya naklase ni program? Kung may aftercare, di na gud yung stricto sa yung inpatient program. Meaning, makagawas-gawas siya, makasuroy-suroy, makauli sila ha. But of course, with the supervision yapon sa facility o siyang coach. Anong relapse ang usa ka
Kasi maka-assist ka niya nga doon ay tendency or Tanang mga tao nagbisyo, nag-tendency na ma-relapse kung di ka connect sa programa gihapon. Dapat low profile gihapon. Connect sa mga tao na nag-recover. The moment mo relapse ka, kung hindi na ka makikalubilo sa mga tao na nag-recover, kanang musugod na kang inom, musugod na kagkuy sa mga tao na naibisyo, ang tendency na mag-relapse yun ka. akong sabutan is na case study si Brandy. Na case study kay naman tayo mga social worker dire. Kung siya pinaka-down din na Katong susiya pag-artista. I think na-mention na niya siguro, ni Tita Nanette, I don't know asa niya ako information, but maybe ni Ate Brandy na pag-artista niya, dito siya nagrabi. Kaya prior to her becoming an actress, wala ba si bisyo? Kato lang pag-artista na gano'n niya. May ko nang kaimtang ang pamilya. Mayo, kaya kita mo silang balay dito. May nang kaimtang gano'n. Si Papa, o nasuko ng Papa ni. Dili man tayo siya partistahon. Patungos bisyo po niya na ilang baligya sa una na baligya. Pero karon napuyo na siya sa balay sa igsuon, which is okay ba sa kaimtang pod. Pero mga lagi si Ate Brandy sa tondo, masige naglakaw pod. Ano yung story, makatabang sila sa kuban. Are you willing or the same concept of that na? Oo. Safe even, willing naman matabang. Naman tayo mga limitation, but sa panahon kayo na libre at free na, kayo ba nang muli na, mutabang yun ta. Mutabang yun. Actually, gano'n, bago lang, taga-talamban, ilado ka din siya, nabisigla ko lakaw, ato na pong na-rescue. At the Pontifical House from the artista sa edad nga 19 anyos netong 1985 isip sexy star. Lakip sa iya mga salida ang Bed Scenes 1995, Nude City 1986, Mababangis na Bulaklak 1986. Uban usab niya si Bong Revilla Jr. sa Bodyguard niadtong 1986. Miot nga to sa walog na pag-artista niya, dito siya nagrabi. Kaya prior to her becoming an actress, wala ba si bisyo? Kato lang pag-artista na gano'n niya. May ko nang kaimtang ang pamilya. Mayo, kaya kita mo silang balay dito. May nang kaimtang gano'n. Si Papa, o nasuko ng Papa ni. Dili man tayo siya partistahon. Patungos bisyo po niya na ilang baligya sa una na baligya. Pero karon napuyo na siya sa balay sa igsuon, which is okay ba sa kaimtang pod. Kung mga lagi si Ate Brandy sa tondo, masige naglakaw pod. Ano yung story, makatabang sila sa kuban. Are you willing or the same concept of that na? Oo. Safe even, willing naman matabang. Naman tayo mga limitation, but sa panahon kayo na libre at free na, kayo ba nang muli na, mutabang yun ta. Mutabang yun. Actually, gano'n, bago lang, taga-talamban, ilado ka din siya, nabisigla ko lakaw, ato na pong na-rescue. But again, depende ka po ni Brandy kung willing siya mo help sa facility as Moroccan ambassador of Ana po. Correct. Depende po niya. Depende po. Of ano yung i-raise niya na? Wala pa. Kinapa siya sa, nasupa man siya sa treatment program na 6 months. Maybe, ipadong na siya mag 6 months, naman tayo mga exit plan or mga goals. Kung sa'yo mga goal ni mo, kaya happy na ka mahuman, gusto ba ka mo stay dire as volunteer? Gusto ba ka mo uli? Kung sa'yo may trabaho, di ato siya tabangan. Kaya di lang pwede na lifelong recovery, no? Dapat improvement sa quality of life. If in case okay si Ate Brandy mo stay dire, maybe so, matagana pa siya allowance as ambassador of hope sa safe haven, or matagana to siya trabaho dire sa admin na side. The Ayuman Files. Senator Win Gatchalian, chairman sa Education and Ways and Means Committee sa Senado, may dasig sa mga school authorities sa paghimog mga lakang nga mas shorten ang mga klase nunotaning nagkainit nga panahon. Ang ngayan kay patuman ang flexible learning arrangement sama sa blended learning modules. Matod ni Senator Gatchalian nga ang 40 degrees Celsius mo na karon ang new normal.
sistema natin, mas epektibo pa rin ang face-to-face learning. Kaya talagang nung pagtapos ng pandemya, isa sa mga tinulak natin magbukas kaagad ng eskwelahan natin. Pero isa rin sa mga isa sa mga hindi magandang nangyari sa pandemya, naurong yung school calendar natin. Kung matatandaan natin, in 2020, nagbukas ang eskwelahan, October na eh. At dahil dyan, ang break, o yung tinatawag nating academic break, tumatapat sa July or even August. No? So, nagkaroon na ng pronouncement ang Department of Education na ibabalik nila dahan-dahan to the original April-May summer break ang academic calendar. So sinusuportahan natin yan. In fact, 88% ng ating mga kababayan gustong ibalik sa dating academic calendar. Dahil unang-una, nakasanayan na natin yan. At pangalawa, kahit mainit, pwede kang sa bahay. Doon ka lang, pwede kang mag-electric fan o mag-aircon. Hindi ka pwedeng pumasok ng eskwelahan. The Ayuman Files. Dini sa siyudad sa Subo, giklaro ni Cebu City Mayor Mike Rama na pagsuspenso sa klase iya kining gitugyan ngadto sa mga school principal. Kani ang Cebu City Government adunay gipatuman unya nga adjustment sa mga classes schedules base sa gipagawas nga convergence meeting sa mga stakeholders. Atol sa online program, igna ang mayor sa Sugbuanon Channel, iklaro ni Mayor Mike Rama nga mupatuman niya sila alas 5 sa buntag hantod sa alas 11 pasado nga class adjustment. Sa may mong paradigm shift, usbo na mo ng oras pag-eskwela, niya ni react ang DepEd, o sige, amo atam sugod alas 5, mahuman alas 11 ba, kay pinakainit alas 12, niya all the way na sa hapon, pero tinagyo ng kinita somehow, no? Tumo na karon, I'm now preparing an executive order to really bring that operationalization about changing the time in going to school. Yes. But I was also telling my DGS, now handing also the city administrator's office, na mao si Ayan Asamal, na pasugaan yun ang tibuok syudad sa Sugbo, apil na ang mountain barangays in storm aggressive massive. The Ayuman Files. Nanawagan usab ang mayor ngadto kang Archbishop Jose Palma sa paghimog orasyo impirata sa tanang simbahan aron malikayan ang daotang epekto sa El Nino. Itong gitawagan siya si Bishop Palma, wishing natay orasyo impirata. Yeah. That will bring all of us to be petitioning for rain, no? Dili sa kanang malubras ang uwan sa kanan. So sufficient rain to kind of reinforce and reacquire sa ato ang aquifer, atong dam, ato ang mga surface water. So in that manner, we would be able to be seeing brightness at the end of the tunnel. The Ayuman Files. Gihangop ni Mayor Mike Rama ang kalambuan nga YECC ang gihimong pier expansion sa Cebu Ports Authority. Ang DENR mo patawagon niya og technical conference tali sa CICINRO o sa CPA karong Abril 11. Sa iyoning semana gipaguba sa taga city government ang gate sa CPA aron ipaundang ang ilang proyekto. Mato ni Mayor Mike Rama nga gusto nining hangyoon si Presidente Bongbong Marcos nga mo intervenir sa kagubot tali sa CPA. Now, it's about time na reopen na ito na kaya that will bring everybody to have access of the beautiful sea. That will go toward the pier. Sila may tagiya sa pier? Sila may tagiya sa daan? Mapitan na nga, mamalhin na sila unta kanang container na padung na dito sa konsolasyon. O kita magbuhat na ta og atong kaugalingong Cebu City Port Authority. Dako na kaya na ato atong coastal. Oy, ang atong coastal gikan na ng Radisson
Cebu City man ha. Yes, mo na boundary. Pag-abot dito sa nasa sa katawhan, antod mudaga na dito sa abot tagali almost dito gyud sa El Corso. Di mo na lang ang atuang kung imong tanahon water, atong coastal water, atong sea water. Ang mga tagiya na di matamay lalis nga water is beyond the commerce of man kuda. The Ayuman Files. Mila na tog pipila ka oras, una nakuha ang 19 anyos nga boto ta maghikog diya sa Mactan-Mandawi Bridge. Alas 8:52 sa gabi, adlaw nga Huwebes, Abril 4, 2024, nabulabog ang Mactan-Mandawi Bridge sa dihang misaka sa ibabaw sa Taytayan ang 19 anyos. May nalangan ang tabang kini sa Mandawi CDDRMO o sa Aerop PNP Bureau of Fire o sa Barangay Kasuntingan Rescue Team. Ang 19 anyos nakaroon gidadya sa Mandawi City Hospital. The Ayuman Files. Sodig si manahay balhin na sa Cebu City Jail si Jade Andrew O'Rage 999. Haman girekomendar sa Cebu City Prosecutor's Office ang kasong murder. Giklaro ni Police Major Romeo Kaakoy ang hepe sa Mabolo Police Station nga wa makagawa sa Mabolo Police si Rage 999 tungod sa issue sa reglementary period. Na siya mabalhin ito sa City Jail. Okay, so kuha na siya, na-resolve na sa prosecutor level? Yes, sir. Kuha na sa korte, sir, na information, sir. Commitment order na level nila. Okay, so once the commitment order, saan nato na i-transfer? Sa Cebu City Jail, sir. Sir, wala ka matukuran yung nagawa sa social media, sa TikTok, kung ban pa nga nagagawa sa sir? Dili na siya tinuod na. Dili tinuod. Si Renz 999 or si Jade Andrew Salira na paghapon sa custodial facility sa Magulo Police Station. And clarification, wala special treatment? Yes, sir. Wala tayo special treatment rin fair tatanan sa ato mga persons under police custody, sir. Kini si Ramil Ayuman. Salamat sa pagtanaw sa The Ayuman Files. Mga hinigugma diha ni Kristo. This is Archbishop Jose Palma of Cebu. There are two areas of concern I'd like to make. First, on the baptism in the Spirit, and second, on speaking in tongues. We have already the sacrament of baptism and confirmation. Nga naman nga kinahanglan pa ang baptism in the Holy Spirit. This teaching and baptism of the Holy Spirit is not the invention of some leaders. The Holy Father himself, Pope Francis, in his message to the Charis and the whole charismatic renewal on June 8, 2019, said, and I quote, "To share baptism in the Holy Spirit with everyone in the church. It is the grace you have received. Share it. Don't keep it to yourselves." Unquote. And His Eminence Cardinal Raniero Cantalamessa, UFM, Capuchin, in his first Lenten sermon at the Pontifical House in 2021, said, and I quote, "The baptism in the Spirit has turned out to be a simple and powerful means to renew the life of millions of believers in almost all Christian churches. Countless people who were Christians only by name, thanks to that experience, have become real Christians, engaged in prayer of praise and in the sacraments, active evangelizers, willing to take on pastoral tasks in their parishes. A true conversion from being lukewarm to being fervent." Unquote. Kami nga nagtuog, nagsunod sa Santo Papa, we promote all the sacraments. Baptism, as you said, confirmation, all the sacraments.
tanan kita, importante kining mga sakramento, but also we promote baptism in the Spirit. Ikaduha bahin sa gift of